higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon ug mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan og kami nagapasalamat nga hangtod niining mga panahona padayon pa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhis kahanginan kini nga programa. Panalangin ni kini nga programa o kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa mga nagkalain-lain nga mga lugar o dapit din mapaabot ang mga mensahe sa kaluwasan og imong panalanginan ang mga tawo nga nagapaminaw dad-a sa kahayag sa kamatuoran magapangalagad sila dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon dili mi matagbaw sa pagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinaka main portion sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message. So by the way, sorry gid kayo sa among mga suki nga tigpaminaw nga na-delay ta karon sa pagsugod sa oras sa atong programa. Instead nga magsugod ta exactly 6 PM, nahitabo lang nga naatrasar ni tungod kay dunay nag-record dire bahin sa City Palabras unya na-suffer ang atong oras kay alanganin naman pod kayo. Mao na nga medyo nakuanta, medyo na-delay sa pagsugod sa atong programa unya mukuan padtaron muhuman ta mga 7:22 ata no ay kay instead nga 7 muhuman gid ta 7:22 na pod kay mga 22 minutos man ang naiban sa atong oras kay doon na lagi nag-record dire may tungod sa City Palabras. Muna nga kita mo tapos pagdaron sa alas 7:22 sa ato nga programa. Okay, ato ning basahon. Kuya John, maayong hapon. Asa naman mo? Pahiluna nami. Okay, ako na tong napasabot sa unahan, no? Niya patay basahon. Maayong gabi sa inyong tanan diha mga magwawali sa Biblia. Ang akong pangutana naman di ini. So dili lang usa nato ni kung ano no kay naa naman tay pangutana nga ato nga gipahibaluna nga ato nga tubagon, no? Unya niya patay pangutana, maayong buntag kanimo sir. Diin ka man kaganina wala ka man. Okay, kuan man god ang akong anak closing nila, no, na graduate na ang ako nga kamagwangan sa Kinder 2 unya nagpasidaan ko ni Brother Libby kagabi nga sila lang usa si Brother Isaw tungod kay kausar man in town na mo graduate sa Kinder ang akong anak. May pud na nga kaming magtiayon Mr. Amise ama ang parents ikinahanglan man pud kay kaluis Ginoo usa sa mga awardee ang akong anak unya murag ako lang usa nga gigahay na akong presensya dito mangwa ko diri kaganinang buntag pero okay ra man gyud gihapon kay diri mas Brother Isaw unya bisan pagwa sa Brother Isaw sa Brother Libby okay ra man kaayo pod
maghandol. Okay, ni patay basahon. Mayong hapon sa inyo din ha, pastor. Ang ay pangtana man ni gihapon di ay, so dili lang usa tanan ni kay naa na maguntay kuan kanana ang gi pa kuan gi pasaligan nga tubagon ni nga tubagon nga pangutana. Okay, last text nga akong basahon. Sir, please shout out di ko kang Ruben Magno. Kanunay na siya sir magsunod sa inyong programa. Unya iya pod sultian ang iyahang mga kaila ni Ruben Magno nga maminaw sa inyong program. Ingon niya sir nga mura naman kuno siyag malipong ug manigarilyo. Ingon niya nga dili bakaha ko gibadlong na nga di na panigarilyo, sige kog paminaw sa programa nilang Sir John, pero kung maminaw ko magsige sa gug pabuhot-buhot sa akong sigarilyo karon malipong naman hinuon ko og manigarilyo. Kana maayo na nga tilimadon. Talagsaon ra man na. Kay ang uban ganig di na kapanigarilyo, ludon masad pud. Bahala nagdi kakaon basta lang kapanigarilyo. Ana nga positive sign kana nga gustos Ginoo nga bag-uhon ang imong kinabuhi. So ayaw og bigo ang pagtandog sa Ginoo aron ka nga mo mahimong tinawag og alagad niya. Well, si Brother Libe, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libe nga imo sad nga malili usa diha ang atong monitor aron atong may baluan kung diing dapita ni ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karong gabiyona, Visayas ug Mindanao, ug sa tanan mga naglantaw karon sa atong Facebook Live sa tibuok kalibutan ug asa mamuron dapita kamong tanan mga higala kinasingkasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Makahimo sad mo sa pag-participate mga higala sa ato nga programa pinaagi sa pag hatag og dugang tubag sa pangutana nga ato nga tagdon dinhi sa ato nga programa. Alang sa atong mga listener nga naamoy mga nalibgan diha sa Bible mga higala, ipadana dinhi kay ato nang tagaan og pagtagad no. Tubagon nato ang inyong mga pangutana. Basta mga pangutana nga kanang heartily ba nga nangutana ta tungod kay gusto gyud tang mahibaw, kay gusto tang mosunod kung unsay kabubuton sa Ginoo. Kana nga hunahuna, kana nga mga higala ng utana, nagpasabot na nga open-minded siya, abli ang hunahuna sa pagdawat, pagsabot kung unsa ang gipasabot diha sa balaang kasulatan. So atong gina-welcome na, ano na mo'y mga pangutana, so welcome diri sa ato programa. Pwede sa rin mo text sa among number ni Brother John or diri sa comment section nato higala. Okay, ato na ning tagdon niya si Nana, si Jimari Gimarini kalapuan to sa Saudi Arabia. So mayong gabi nimo sister, God bless you. Niya po si Brother Jex Sumalinog, po ni Dumagitis Brother Jex. So good evening you Brother Jex, salamat sa pag-heart ninyo sa ato nga program. Si Nana po nag-send og mga heart og nag-pray. Niya po si Sister Belinda Lohira, salamat po sa paglab o pag-pray. Ato pong nakita din si Sister Ginaline Lumuntad, salamat sa pag-send og heart o pag-pray sa atong programa. Ato nakita din si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan, tigpaminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa paglab o pag-pray Brother Jerry. Niya ato po nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab o pag-pray Sister Chari. Niya good evening sa tibok nimo nga family. Niya ato po nakita si Erlinda Istaura. O niya ang iya pong mensahe,
Good evening to all. Una sa tanan, ninyong duha diha sa station, sir. O gingon man usab sa tanang mga kaigsuonan nga misuporta sa gihimong crusade diha sa sitio Rosario o ilabi na sa mga buutan nga pastor Moses Coro o Pastor Dixie Raymond Minardo. Okay, God bless kay nakabautismo gyud og mga hamiling kalag. Okay. Congratulations sa bago nga nabautismuhan, no, sa whole Central Philippine Union Conference mo siguro naka-program. Murag sa Mindanao siguro, abot po siguro dito or sa division ba na siya nga program. Madungan higala ang gitawag care group nga crusade, mga simultaneous crusade ginahimo. Anya naton Sabado dungan sad ang baptism. Okay, padayon ta higala ato sa ning tan-awon ang pikas nga screen, ato ning basahon ang mga nag-love o nag-like sa ato nga program. Diritas mga nag-love niya si Brother Ronilo Itang, Belinda Luhira Tirana, Norlan Pagal, niya pod si Lovely Katamko Alboro, Rolando Villa Carlos, Climaco George NG, Joan Del Sarol, Ayan Kevin Dorotan, Chari de la Cruz Nugas, Arlene Bulambao Oliamot, Maylin Codira Batak, Jezreel Maz Aranyo, Jidel Peritos, Nana, Diritas Pikas, sa mga nag-like, ato nakita si Sister Ginaline Lumuntad, niya po si Irlinda Estaura, si Rolls Solo Tams, Jerry Lumuntad, Antonio Etorma, yasad si Brother Anisito Presilias o Brother Jex Sumalinog. So, mao ni ato mga nakita dinhi sa screen mga higala. So, ato ning tanawon sa dinhi sa ato nga messenger, ato ning basahon ang atong mga nakita dinhi. Ang mga higala nato niya si Sister Chari de la Cruz, salamat no pag-like sa ato nga program. Niya pod si Nana, niya pod si Asised Sansum, niya salamat po. Niya sad si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Good evening po Sister Ginaline Lumuntad diha sa Takop San Remigio, Cebu. So thank you kayo sa inyong pagpaminaw diha. Oban sa imong mama o mga silingan diha sa Takop or sa Luyong Baybay, no? So good evening. O niya, kutob sa naminaw karong gabi na ato nga gina-welcome sa atong programa. Pwede mo makaparticipate higala. So maadto na ta sa pagtubag sa pangutana kay karon taon-taon na ay mga mensaheng mudangat dinhi ato nang isalot higala ato niya nang basahon. Atong ihatag ang higayon ni Brother John aron sa pagbasa sa pangutana nga moy atong tagdon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, daghang salamat Brother Roberto Quiñones, no, sa imuhang kuan, sa imuhang pangutana dire, no. Brother Roberto Quiñones. Kining imong pangutana mauni ang atong pagasaluhan karon. Dili lang dinhi sa nasod sa Pilipinas, kundi dili sa tanan tibuok kalibutan kay Facebook Live man so kutob sa mga nanood sila makabati o makadungog, no. Brother Roberto Quiñones. So, mao ni ang imuhang pangutana. Okay. Sir, naminaw ko sa wali sa Baptist sa diha nga namatay ang akong ugangan. Unya ang iyahang giingon sa pastor nga malipayo na ang namatay nga naas kiliran sa amahan ug magsud-ong kuno kanato dinhis kalibutan kay inig kamatay sa tao
o pauli man ngadto sa sabakan sa amahan. Is it biblical, sir? Okay. Brother Roberto Quiñones, mao ni ang imuha nga pangutana. Biblical, dili ni siya unbiblical man eh. Unbiblical gani, dili na mabasa. Kay mura ba og nagtudlo ka manggod aning puntuha og doktrina nga wa itudlo sa Biblia, wa idoktrina sa Biblia. Dili man na tinuod nga inig kamatay sa tao. Ang tao adto na sa kiliran sa amahan, unya malipayon siya nakig-uban sa kiliran sa amahan ug magsudong kanato. Kay mo man ni imong ko Andre, dili man na tinuod kana siya unbiblical. Na imong pangutana, is it biblical, sir? Dili ni biblical, wala ni gitudlo sa Biblia. Mao bitaw nga si Kristo namulong siya sa Mateo 22:29 ug kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So adunay mga tao nga magpakatakos sa paghatag og kaugalingon nila nga mga pagpanabot sa Biblia, pero dili na mo'y gipasabot, ila na lang kaugalingong pagpanabot. In short, si Kristo nagpasidaan na nga daan, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Tinuod pastor siya. Wa sad ta kahibaw kung unsang klasiya sa theology ang iyahang naeskuylahan. Apan ang tinuod, this is a human theory. Dili ni siya biblical theory. This is human theory sa laktod paggasulti. Iya lang ni sa tao ug wala suportari sa Biblia. Nga inig kamatay sa tao, di anaa dayon siya skiliran siyang amahan. Unya magsudong kanato. O niya malipayon siya. Kay kun atong susihon ang Biblia, ang naa karon sa kiliran sa amhan, si Kristo. Human siya namatay, nabanhaw mikayab paingon sa langit, ug karon siya nagalingkod sa tuo sa amahan. So ang naa karon nagalingkod sa kiliran sa amhan, si Kristo. Dili ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na. Og dili manggid pud na tinuod nga ikamatay sa tao, murabag automatic nga maadto dayon siya og langit. Wala na. Dili na maoy gipasabot sa Biblia. Unang-una, kung atong tan-awon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, nagingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan niha, ang kasulatan gituga sa Dios, dili gituga sa tao. Karon, kung imong tan-awon, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So, importante gyud nga ang tao magasusi sa kasulatan kung aron mahibaw siya og unsay gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Busa kung ang tao magsusi sa kasulatan, matudluan siya sa Dios. Kay gimugna ang kasulatan aron ang tao matudluan. Kapag dili na ang tao maminaw, dili na mamati, ay aba natural. Dili siya matudluan. Sunod gisgutan alang sa pagpamadlong. Ug wa siya magsusis bala ang kasulatan, ay aba natural. Dili pud siya mabadlong sa sayop niya nga mga pagtulunan og doktrina. Samaan ni ron Kung dili ginang pastora o ang mga membro magsusi, magpabilin gina silang sayop, kay wa man nila susiha ang Biblia. Nga ang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanamadlong. Nya di ka man matudloan ug di ka mabadlong ug di ka magsusis kasulatan. So pamatii ra gud ni halos kining akong pangbasahon gikan ni sa The Word of God nga translation. Nag-ingon din ni sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 o 29, ingon ini ang gisulti, ayaw kamo katingalan ni ini,
kay moabot ang panahon nga ang tanan nga mga patay, tanawa ha, ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Mo ni gisulti ni Kristo. Ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog ug manggawa sila sa ilang lubnganan. Tanawa ha? Asa sila? Manggawa sa ilang mga lubnganan. Unya karon igkamatay kay tuwa maghades kiliran sa amahan, usa ang pagpanggawas pa nga nakagawas naman na daan kay tuwa mas kiliran sa amahan. Hasta ba po di ay ang pansyon o lungon nga ilang gisudlan nadala na dito kay manggawas man. Unya inyo nang bantayan nga kana nga mga pagtuo o kana nga mga pagtulunan o doktrina wa na itudlo sa Biblia. Honestly, kini nga programa gidisenyo ni para sa atong tanan. Pwede mo makareact. Reaction, contribution, question. Walay gililong ni ini. Pwede mong makabadlong na mo nga sayop na ang inyong gisulti, sayop na ang inyong giwali. Pwede mo. Mag-text mo diri kay ato man ang basahon. Unya, pero ang gisulti din ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Panahon nga ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Ug manggawa sila sa ilang lubnganan. Mangguwa sila. Unya, tuan na dayon nas amahan nga langit no. Kaya pa man gihapon di silang lubnganan. Ang mga maayo og binuhatan banhaon og hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang mga dautan ug binuhatan banhaon usab apan silutan. So doon na ni duha ka kuan dinhi, bahin ang gihisgutan. Patay nga matarog binuhatan, patay nga daotag binuhatan. Pareho ni sila banhaon. Pero ang mga matarong ug binuhatan banhaon ug hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug unya ang mga daotag binuhatan banhaon pero hatagan sa silot. Mao man nga pansilutan. So ang mga nangamatay ron naapa sa mga lubnganan nila, naghulat kana sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug unya sila pagabanhaon. Nakaytuan naman din nas amahan nga langit nun, awa nay kanang banhaon unya si Kristo siyang pagbalik. So ang resulta kining Biblia bakak. Kay nga naman ang gisulti banhaon man ni Kristo. Unya atong konsiderahan nga tuan na dito ang mga patay skiliran sa amahan, mabakak ang Biblia. Unya ni kung atong basahon sa nahaunang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 16 niya ato ning tanawon og 17, pero ari ko magsugod sa 13 na lang. Nag-ingon din mga igsuon nunang Korinto 15:13 paingon sa 17, nagingon, mga igsuon, buot na mo nga masayran ninyo ang tinuod mahitungod sa mga nangamatay na. Aron dili kamo maguol sama sa uban nga walay paglaom. Nagatuo kita nga sa Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagatuo usab kita nga mao kini ang mahitabo sa mga nangamatay nga mituo kaniya. Pagbalik dinhi ni Jesus. Kanusa niya? Pagbalik din ni Jesus, dadon sila sa Dios uban kaniya. Nama ha? Isugilon namo kaninyo nga ang gitudlo sa Ginoo nga kitang mga buhi pa sa pagbalik niya dili mag-una ni adtong nangamatay na. Ni anang panahona ang Ginoo mismo ang mukanaog gikan sa langit nga nagamando og madunggan nato ang pagtawag sa mga pangulong anghel ug ang tingog sa trumpeta sa Dios ug ang tanan nga nangamatay nga mituo kang Kristo banhaon og una. Dili ba usa na ni ka kahigayunan karon labi na kamong mga miyembro sa mga baptist? Tanawa kuno og unsaon kini. Nahitabo ba ni nga ang patay to na skiliran sa man kay tanawa nga matud pa dinhi nga og ang iyang tingog sa trumpeta sa Dios og ang tanan nga mga nangamatay
nga mituo kang Kristo banhawon og una. So sa pagbalik ni Kristo adunay duha ka matang sa pagkabanhaw nga ang unang mabanhaw ang nangalagad kang Kristo banhawon pag-una. So ang ikaduha kadtong mga nangamatay nga kadtong wa motuo kang Kristo. Unya sa pagbalik pud ni Kristo tan-aw nato nga dili man tanang tao patay na ay buhay. Nagingon sa 17, ug dayon kitang mga buhi pa ni anang panahona, kalit lang nga kuhaon o man kanila sa didto sa kapanganuran sa pagsugat sa Ginoo og makig-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Tan-awa ha. So malinaw nga ang mga nangamatay karon naa pa sa ilang mga lubnganan. Nagpaabot sa pagbalik ni Kristo kay ang tanan nga anaa sa mga lubong mamangon sila, mga banhaw sila. Unya kung imong basahon sa naunang Korinto kapitulo 15 bersikulo 50 ngadto 53, malinaw magyud ni ato maning masabtan kung unsa gyud ang gisulti dinhi o matud pa aning bersikulo ha. Pamatiin ninyo, nag-ingo din ako masahon. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot mao kini. Kining atong lawas ngayutanon dili mahimo nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Unsa di ko no, ang lawas natong yutanon di mahimo makapanunod sa gingharian sa Dios. O kining lawas nga madunot dili magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa kining lawasan dili way paglaom ni nga mauni makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kaya 51, paminaw kamo kay sultihan ko kamo niini sa tinago. Dili kitang tanan mamatay apan tanan kita ang atong lawas bag-uhon sa Dios. So sa pagbalik ni Kristo dili tanang tao patay. Pero ang atong mga lawas ug naabdang buhi baghuon sa Dios ug ang mga patay banhaon. Pamatiin ninyo ha kung unsa dinhi ang hisgutan dinhi. Kini kalit kaayo nga mahitabo sama kakalit sa usa ka pagpamilok kaysa pagtingog sa katapusang trumpita ang mga patay banhaon dayon ug hatagan sa lawas nga dili na madunot. O banhaon pa ni Kristo ang mga patay dili kay ikamatay moadto diskiliran sa amahan. Unya nagingo din tungod kay kining lawas nga madunot ug mamatay kinahanglan nga ilisan sa lawas nga dili na madunot ug dili na mamatay. O mao ni ang gipasabot sa Biblia. So ang mga nangamatay dili na kay patay ang moadto sa langit kundi tanan buhay kay banhaon mana sa pagbalik na ni Kristo. Mao ni gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Unya dili ta mosobra, mura ba ang kasulatan atong puhalan, ingnon talang sa termino puhalan ang kasulatan nga mura ba og nakigbato kinuunta nga ang pagtulunan og doktrina gibutang sa Dios, gitudlo sa Dios diha sa balaang kasulatan unya maghimo pagyud hinuon ta og ato na gyud nga kaugalingong pagtulunan og doktrina. Supak na sa kabubuton sa Ginoo. Unya wala man say mga patay nga dadug langit kay kung ang patay maadtog langit hugaw kang ang langit nganuman pagkadaghan nas mga nangamatay. Pakita pang butangi kuno ninyo og pagpamalandong kining bahina be sa sa Mateo 27 50 ngadto sa 53 sa diha nga si Kristo didto na sa Kalbaryo. Nag-ingo din hiyo, sumala sa 50 atong basahon. Misinggit pag-usab si Jesus sa makusog og diha-diha na bugto ang iyang gininhawa. Namatay na si Jesus ining panahon. Sa mauusab nga oras, napikas ang tabil sulod sa templo sa Jerusalem gikan sa ibabaw paubos. Milinog og ang mga bato nga buak. Bisan ang mga lubnganan nangaabri daghang patay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw. O tanaw ha, daghang mga patay sa katawhan sa Dios ang nabanhaw.
nanggawa sila sa ilang lubnganan, human mabanhaw si Jesus, nangadto sila og sa balaan nga syudad sa Jerusalem og daghang mga taong nakakita nila. Karon ni adinhi nangabanhaw ang mga balaan nga mga tao niining panahon sa pagkamatay na ni Kristo. Milinog ug unya ang mga bato, ang mga pangpang kay adto man to ipanglubong ang mga tao kay magkulit silang bato kung bagay sa ato rong paghulagway murag panteon, pero sa una mao na ningan nga panteon nila nga ang mga pangpang ilang buhuan unya ilang sukdan sa inunta gidak-on sa tao nga ilang ilang ilubong diha. Kung inyong susihon na ay mga tao man dito sa ilang nga ang panginabuhi maurgyod ang paghimo og panteon kung sa ato pa nga bayran ra na sila kanang mga pangpang, kanang mga bato, ilan ng kulit, ilan ng buhuan, unya sukdon ang gidak-on sa tao, unya adto isulod ang tao human ang tao mamatay ug nakaranas pod si Ginoong Hesus ani kay gisulod man siya sa lubnganan. Ug unya tan-awa sa atong gibasa na sa diha nga milinog human mamatay si Kristo, nangasip-ak ang mga dagkong mga bato ug nangabanhaw ang mga nangamatay nga mga balaan. Tan-aw ha, kung tinuod pa na ang ilang doktrina nga gitudlo nga adto nas amahan nga langit nun ang tao inig kamatay nganong wa man ikap adto sa langit ning nangguwa man ning mga balaan sa ilang lubnganan human mamatay si Kristo. Kini nga mga punto kulangan lang gyud ang tao sa pagsabot, kulangan ang tao sa pagsusi, tingali sa inyong kakulangon. Kay nakulangan pud mo, kini nga programa nga inyong mapamatian, mahulip-hulipan o gamay ang inyong nakulangan nga pagtuo o pagsabot. Kay nga naman, based on the Bible man base sa Biblia, wa pay mga nangamatay nga dadon natuan nas langit kundili naa pa sa ilang mga lubnganan nagpaabot pa na nga mobalik si Kristo. Unya dili na tinuod nga malipayon sa daskilan sa amahan, malipayon sa nagsudong nagtan-aw natong mga kadugo nga niabuhay pa, dil bakak magyud na. Kay kung imong tan-awon sa na Ecclesiastes na kanang kapitulo sa Ecclesiastes kung unsay gisulti dinhi sa ining bersikulo 9, 5 ug 6 nagingon, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Anhaw ka mga mubati pasyag kalipay diha sa kiliran sa amahan, ikamatay niya kay malangit makadayon. Anhaw kam nga siya malipayon nga magsudong sa iyang mga kadugo dinis kalibutan nga matud pa ang mga buhi na sayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili na mahibalo pa sa bisan unsa. Suwa na gid sila'y kay gayunan pa nga dunay butang mahibaluan nila dinis kalibutan human sa ilang pagkamatay. Naghulat na lang sila diha sa ilang mga lubnganan sa pagbalik ni Kristo kay sila pagabanhaon man. Busa, brother, nga kinini ang naminaw kamangyudron, imong nabatian ang kamatuoran. Well, si Brother Libby, maghatag og dugang pagpatinaw sa natinawan og nasabtan na ninyo nga mga butanga, natinawan na ninyong mga huna-huna. Unya, salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Pasalamatan po nato Ros Brother Pablo Negro, minaw ro nato Sister Riling, kini sila dati maning mga membro sa kuan incomplete mao na nga maminaw magini sila. Brother Pablo, kung ganahan gani ka nga mag Bible study ta, mo voluntaryo ko nga i-appeal unya akong hangyo nga mo ka-appeal sa Bible study, mo anha ko des inyong panimay. Active man gining taga Kamansili sa Bible study, mo appeal niya ako og magpa-Bible study ka. Salamat nga niadtong Sabado ning simba na ka. Pasalamatan sa natos Brother Ronilo Itang og uban sa tanan nga nananaw o nag-view karon sa atong programa. Brother Libby?
Okay, ato ning basahon mahigala. Salamat po no ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. On air na dire mga brad. So thank you kay ninyo mga sirs no. Atong mabtikong CEO o ang ato sa station manager o kang Pastor Joel Tirana. May gabi sa tanang naminaw o niya po si Brother Rufino Moreno, Gloria Ferrer. Good evening, Brad John, Brad Libby, watching from Lutupan, Toledo City. So good evening, Sister Gloria, uban siyong family. Niya po si Rosemary Sungkit, Timbang, Amin. Okay. Niya ato ning dilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga nahidugang mga nag-heart mga higala sa ato nga programa. Niya si Nuna Hani Monterde Punay, Brother Norlan Pagal, Linabog Munchadura Nas, niya po Annalyn Derder, Sis Michelle, niya po si Brother Jojo Cordoba, Rosemary Sungkit Timbang, niya po sila si Sister Celine Ruiz Mindaros, niya good evening po ni Brother Ejon, niya po si Ria Katamko Alburo, Lovely Katamko Alburo, Rolando Villacarlos. Okay. Niya po Joan Del Sarol. Okay. Ato ning tanaw ni uban. Arita sa pikas mga higala sa mga nahidugang nag-like sa ato nga program. Ato ning pangbasahon. Ato nakita dinhi si okay, ni As Basilio Tero Notarion Jr. Niya si Zarami Aribado Pipeto, Eliasar Pipito Alburo. Niya ato po nakita Jibnet Jerez Malati, Riverside FM Cebu. Niya po ato nakita dinhi. Okay. Ito na nabasa tanan. So, ato ta sa unahan mga higala, yung sa tupaghan ay Brother John, ang pangutana. Ang siya lagi, Brother Libby, paminaw siya sa dunabay namatay lagi nga kuan niya unya ang pastor sa Baptist nagwali nga ang namatay kuno malipayon na didto sa kiliran sa amahan nga langit nun og malipayon na usab siya nga nagsud-ong kuno kanato nya ang iyahang pangutana, is it biblical, sir? Okay, salamat kayo sa nindot pangutana. Muginay kumo na to nga madunggan higala kanang maminaw ta og mga serbisyo nila. Og di lang sila ana magingon bisan pa ang mga born again og uban pang mga group of Christian ang ilang mga prinsipyo nga og mamatay ang tao kung siya matarong tuana siya sa kiliran sa iyang amahan niya. Ang uban pod kinabag-ang Kristiyano nga ang ila pong pagtudlo og mamatay ang tao kung siya inigkamatay niya ang iyang kalag moadto pos purgatorio. Niya ang ilang unahuna kinahanglan pang pangadjian na mga indulhensyang buhaton aron kuno mapasaylong sala o maadtog langit mo nang magampo sila nga kaluyan mo ang kalag sa purgatorio. Sige nagpagampo, makalagkalag, abot na napay mga 40 o sa panadihang ilang mga tulumanon, pagampo alang sa mga nangamatay. Pero wagya po na itudlo sa Biblia nga makahimota sa pagpasaylo, paghangyo sa Ginoo sa mga nangamatay nga naa sila mga kasalanan na himo nga mapasaylo pinagistong pagampo. Wala na. Anya ang mga group of Protestants kalabanan nilang pagtudlo ikamatay tao kung daotan matarong siya tuana siya sa sabakan sa amahan, kiliran sa amahan. Kunyag daotan siya tuana pod siya nagantos og sugod sa impierno. Ilang pagtuon na impierno ron. Kunya tunas langit. Manay common pagtuo pero ni sa ato higalan tulumanon ato lang gisubay ang naa sa Biblia. Sa panahon nga ang tao mamatay, asa man di ay siya paingon.
asa man siya. O niya, kining tao nga namatay, tuwa na ba sa langit, ikamatay niya. Kaya mo manay pagtuo sa kadaghanan, sa mas nangutana karon, yung nadunggan nga, nagwali nga, ang namatay tunas kiliran samahan, wala maingon ang sabakan samahan. Kanya malipayon silang nagtanaw nato karon. Silang pangunahuna, may lain pang kinabuhi didto unya sa namatay na nga tao. Pero nga ato ang higala nga barugaran kanang pulong death god is an opposite of life. Wala na siya. Kaya ning tungha ang kinabuhi sa tao sa diha nga ang lapok o ang gininhawa nga maong the spirit of life nag-usa. Basahon nimo ang nakasulat sa Genesis 2 versikulo 7 na diha ang pag-asimbol sa tao higala. Iyo mabasa diha nga giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Abog ta primero. O niya sa human na umol ang ato nabasa o gihoypan sa Dios ang mga buho sa ilong sa tao. Gihatagan niya gininhawa, kinabuhi. Iyang gihoypan ang ilong sa tao. Human niyag huyop og ang tao nahimong kalag nga adunay kinabuhi. So nabuhi ang tao. Kanus nabuhi sa diha nga ang lapok, ang abog, gihatagan sa Dios o gininhawa. So ang gininhawa nga gihatag sa Dios ngadto sa abog mo'y nakapahimong buhi sa usa ka tawo. Sama na to karon ni atay gininhawa mga buhi ta. Apan kon kuhaon is Ginoo ang atong gininhawa, buhi pa di ang tao. Di na say kinabuhi. Wala say kinabuhi. So, wag tang ang ato nga kinabuhi kon i-disconnect na gikan ni ining abog sa yuta. Munang ang tao mamatay mga higala. Mamatay. Pangutana. Igkamatay sa tao, asa man siya. Sa atong mabasa sa Job 14, versikulo 10 mga higala, ang atong mabasa, nagkanayon diha nga matod pa nga ang tao mamatay og ilubong. Ang tao kung mamatay, igalubong siya og ang iyang gininhawa mabugto. So asa di ang tao inig kamatay, ilubong siya. So nagpasabot nga sa lubnganan. Nganong ilubong man ang taong mamatay, unya dayon mahimong abog. Tungod kanisi sa Genesis 3:19, ang atong mabasa gaingon ang Dios, sa singot sa imong naong magakaon ikaw, kay sa abog ka man gikuha, sa abog kausab mo pauli. So mamatay ang tao mga higala, mo pauli ta ngadto sa abog sa yuta. Kining atong gininhawa sa kinabuhi, the spirit of life, manitong espiritu nga gihatag sa Dios sa tao aron mabuhi ang tao. Bawion is Ginoo, siya ang tag-iya ani. Daotan magmatarong ang Dios may tag-iyas kinabuhi ang tawana, bawion si Ginoo. Unya ang abog mo pauli ngadto sa abog. So nagpasabot nga ang taong patay naa sa abog sa yuta. Wa pa mo atong langit oy. Kay tunag langit unsa pa man nganong naa may gisulti sa Biblia nga banhawon ang ngamatay sa pagbalik ni Kristo. Kung tunag langit unsa pa may banhawon og tuanas langit ang tao nga namatay kung siya matarong. Pero tanaw nato ang gisulti sa Juan Kapitulo 11. Sa Juan Kapitulo 11 mga higala, niya dinhi ang istorya ni Lazaro nga suod nga higala ni Ginosos. Nakahibawag balita si Ginosos nga namatay si Lazaro, pero giingnan niya matunan, moadto ko kay aron akong pukawon si Lazaro pagkatuog. Niya naging matunan, wala problema na kay natulog lang ay siya. Ang ipasabot dahil ni Ginosos, ang kamatayo ni Lazaro sama lang sa pagkatulog. Gihulat din sing abot og 4 ka adlaw. Una ning adtos Ginosos. Sa ato pa wa may embalsamasyon sa una,
Niya na upat ka adlaw ang taong patay, baho na, nanimaho na sa Lazaro. So pag abot ditong ginisos, gisugat na yun siya ni Marta. Tanawa ha, tumbasahon ang Juan 11, unya versikulo 21. Pagkita ni Marta og ni Jesus, miingon siya, Ginoo, kung dinhi ka palang unta, wala unta mamatay ang akong igsuon. Dunay dako nga pagsalig si Marta, nga kung si Ginusos dito sa ilang balay, dili mamatay si Lazaro. Manaingon siya, pagkita ginila, dinhi pa unta ka Ginoo, pa ka mo lakaw, dili unta tumamatay ang akong igsuon. Unsay gisulti ni Ginusos? Gaingon ang 23. Miingon si Jesus kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Gipasaligan Ginusos. Kay buot ipasabot nga iya sang ipakita ni Ginusos kung kinsa siya nga mobanhaw og patay, makabanhaw ba gyud siya. Kay ba naghunahuna magud ordinaryo lang tao si Ginusos. Pero siya man ang tag-iyas kinabuhi nato. So ingon si Ginusos, pasaligan niya si Marta, mabanhaw ang imong igsuon. Unsay tubag ni Marta? Niyan tubago. Muni tinubagan sa unang Kristiyanos mahigala. Mitubag si Marta, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang mga adlaw. Kano sa banhawa? Katapusan pang mga adlaw. Kung banhaw na ang mga nangamatay sa ato pa, naaday gitagal nga adlaw sa pagpamanhaw. Pagkabanhaw sa mga nangamatay. Dunganog banhaw higala ang mga nangamatay nga matarong. Niingon si Marta, na kay mo na'y pagtuo sa unang Kristiyanos, nga antaw na ay panahon nga gitagal ang Ginoo, adlaw sa pagpabanhaw, unya pa sa adlaw sa katapusan, nga kun mubalik na si Ginoong Hesus. Unya pa, wapa ba nabalik ang Ginoo? Wapay gibanhaw, wapa dalhas langit ang mga matarong. Asa maron sila, naa sa ilang lubnganan, nagpaabot na sa adlaw sa pagpamanhaw. Pero si Lazaro na siya special resurrection, gipakita ni Ginusos ang iyang gahom nga makabanhaw siya. Tinuod nga siya gay tag-iyas kinabuhi, kay makabanhaw siya og tao nga patay. Okay niya ang record. Pag ingon gyud ni Marta, nahibaw bitaw ko Ginoo nga mobanhaw ka. Pero unya pa sa ulahing mga adlaw. Niingon si Jesus, miingon si Jesus kaniya, ako ang nagabanhaw sa mga patay, ug ako usab ang naghatag og kinabuhi, ang nagtuo kanako, bisan mamatay pa siya, mabuhi siya pag-usab. Gipasaligan ni Jesus, ako ang mubanhaw sa mga patay. Banhaw na ko na imigsuon. Banhaw na ko. Kanya ingon siya, ang nagtuo kanako, mamatay siya, buhion niya nako. Pero imo ison, ako ron buhion. Banhaw na ko. Akong ipakita nga ako mauntagiyas kinabuhi. Kanya unsa gihimo Ginusos? Ingon siya sa tutas lubnganan, asa mas Lazaro. Reklamo pag Marta, Ginoo. Baho na lagi siya, Ginoo. Pat nga kada sa lubnganan. Kanya kay nipugos mo si Ginusos og adto dito. So sa pag-adto ni Ginusos, atubang siya sa dapit diin gilubong dito, si Lazaro paminawa ang iyang gisulti higala. Human niya sulti sa 43 o 44. Human niya sulti ni ini misinggit si Lazaro. Misinggit siya. Misinggit si Ginusos. Human niya sulti ni ini misinggit siya. Lazaro gawas nga ri. Nagatubang si Ginusos lubnganan. Gawas nga ri. Og migawas ang namatay nga si Lazaro ngang iyang kamot og tiil naputos sa mga panapton og ang iyang naong naputos usab sa panyo. Mingon si Jesus kanila, badbari ninyo siya og palakta. Dini nagpamatod higala nga ang patay na agyos lubnganan. Wa pa matug langit, matarong gutos Lazaro. Unta og tinuod pa nang giwali nila nga ang taong mamatay kung siya matarong tuna sa kiliran samahan, malipayon nga nagtanaw na to. Pagbanaw ni Ginusos ka Lazaro, niingon untas Ginusos, Lazaro, kanaog nga ri gikan sa langit. O sa may gisulti Ginusos, samtang nagatubas lubganan, ingon siya, Lazaro,
guwa nga ri nagpasabot sa Saro na region sa sulod sa lubnganan. Ning guwa ang namatay, giputos og bindahi, nagingon si Ginosos, badbari ninyo siya o niya palakta siya. Nabuhi si Ginoo, nabuhi si Lazaro higala sa dihang gitawag ni Ginoong Hesus, bisan patay na siya. So kining Hesus nga nagbuhi kang Lazaro, mauning Ginooha nga mobalik sa kalibutan nga nagsaad nga sa uling adlaw siyang pagbalik, ang nangamatayng matarong iyang pukaon gikan sa ilang mga lubnganan. Atong basahon unsay mahitabo inigbalik ti Ginoong Hesus sa atong mabasa sa Juan kapitulo 5 28 og bersikulo 29. Okay, paminawan niyo ha. Akong basahon og unsay gisulti sa Biblia. Ingon diri, ayaw kamo katingala niini. Kay moabot ang panahon. Kay panahon ang moabot mo ni ang pagbalik ti Ginoong Hesus. Moabot ang panahon nga ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Oy, moabot ang panahon nga ang mga patay makadungog sa Ginoo, ang tanang patay makadungog sa Ginoo. Kanya unsa man mahitabo sa mga matarong. Og manggawa sila sa ilang lubnganan ang mga maayo og binuhatan, banhaon og hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Kano sa banhawa? Sa ulayng mga adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Banhaon ang mga matarong o niya sa pagbanhaw sa matarong, hatagan sila kinabuhi nga way katapusan. Kano sa ihatag? Sa adlaw sa pagpamanhaw, dili kay kamatay tungod sa bakasamahan, buhi day dito kay magtan-aw nga rin sa mga tao malipayon. Wala ay mo na gisulti sa Biblia atong gibasa. Og mamatay ang tao pagbalik ni Hesus, banhaon kun siya matarong og hatagan siya kinabuhi nga walay katapusan. Anha pa ihatag ang kinabuhi nga way katapusan. So makakita na siya kay mabuhi naman siya. Anang panahon dili ka ikamatay tas siya kilisamahan magtan-aw nga rin nato. Oy, wala na iwa man sa Biblia mo gitawag nag-unbiblical. O niya, sa diha ang mamatarong atos langit sa kalibo ka tuig. Ikahuman sa kalibo ka tuig ang tanang mga daotan banhawon pod. Buhion ang tanang daotan atong basahon na ug unsaon sila. Nagingon din nga mato pa sa mabasas nan og ang mga daotan og binuhatan banhawon usab apan sila pagasilutan. Ang mahitabo des mga daotag binuhatan human sa kalibo ka tuig banhawon sila sa Ginoo o niya buhion sila sa Ginoo apan patyon og usab. Muna gitawag sa Biblia ikaduhang kamatayon sa pinadiyag 21:8. Sa tanang mga daotan ang ilang bahin mao ang paghiadtos linaw nga kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Munay biblical. Ang kadtong nangutanag biblical ba tong pagtuo ato na sa langit umatay? Dili. Makaadto maglangit pero unya pa sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Okay, ato nakita dinhi si Million Silasol. Anya, salamat sa paglab o pagpray. So, ang atong buhaton karon higala kay wa pa maning balik ang Ginoo sa mga nangamatay na may duha ka bahin, mga taong nangamatay. Na ay namatay nga before siya namatay, nakahinulso siyang sala, nagkinabuhing matarong. Munay, usa kanindot nga kamatayon higala, namatay ta diha sa eksakto nga pag-alagad sa Ginoo. Namatay ta nga nakahinulso ta sa ato makasalanan. Ang dili maayong kamatayon kanang namatay ta higala nga naatas paglapas-lapas wa ta nagsunod sa sugos Ginoo o niya namatay ta nga naatas pagbackslide no usay mo backslide man ta sa pag-alagad si Ginoo maglapas-lapas na ta o niya ang kuya wa nagmamatay ta samtang ning backslide ta nga wa na ta nagkinabuhi subay sa kabutos Ginoo mabanhaw sa noon ta higala pero unya pa human sa usa ka libo ka tuig banhawon tas Ginoo apan pagasilutan ang bintaha nga namatay tas pag-alagad kay banhawon to tas pagbalik ti Hesus apan ang ihatag sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Okay, wa naman tay panahon higala ni abot bal kinutuban sa dili pahingpit ta puso ng aton tulumanon ania ang atong theme song. Mga
Higala magampo kita. Dalaygon og sulimbaho namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Salamat sa imo